ug karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Ay, dili na lamang ko ay. Dili na gyud noong ko. Magkamatay na magkamatay. Ganahan kang magpaanak og daghan sa usa ka taong walay balatian. Uy, Unsay oy? Nga, mundigar ka ha? Ngayon anak ka man? Kanusa ka gud ba himong buutan ha? Kanusa ka na himong buutan? Ang imong pagguba sa kong pagkatao sa dakong kasayon, salan man na, binuutan ba? Binuutan ba itawag ni mo, ana? Buhat ka na sa kataong luog. murag dili pa day oras nga angay kong magpakita din sa ospital. Gisapot may hinuon ning inyong gibantayan. Tingalig, ako pa niya niyang mabasol. Ako'y mapasanginlan kung mabughat kini siya. Mubalik lang ko sa kong agi. Dad! Dad? Pasag dilaw na siya. Masalo ako daw. Makaingon tingali ka nga wala ako'y batasan. Di ka na magahitabo, Inday. Kaya nakasabot man ko nimo. Dili mahitabo nga masayop ko. Sa unsa? Itong imong amahan ang hinungdan nga gibawi sa Ginoo nga buhag anak. Tuhod kay wala siya magpakita og kalipay nga may bunga ang iyang pagtisok sa maong binhi. Diris ako sa bakandong jud. Pero ako nalipay yung nagahinam-hinam ang tuhod ko. Naghinam-hinam naman ang tako na itong bataa. Naibalo ka ba nga ang maong bata? May akong gilauman nga mamahimo niya na akong gabayan sa panahon sa akong katiguangon. Giyatagan lang unta ko sa Ginoo gayon. Kapakita na ako ang akong pagkainahan. Giyatagan lamang yun unta ko niya og gayon. Inday, ayaw mahayi ang Ginoo. Dili siya bangis. Ayaw kalimot nga ang Diyos gugma. Punyeta ka, Inday. Supak sa akong buot. Nga haguon ang akong kagulingon sa pagpakita sa ospital. Ha! Sa kinsa ka ba? Nga wa magigay labot sa akong kinabuhi. Nahimo ka mang tapik, pero bisag unsaon, dili tagi ka matuon. Tungkol kay dili ko katul og utok, aron mo angkon nga asawa ta ka punyeta ka. Giguba nimo ang akong pensamento. Ikaw mo'y nakaingon karon nga naingonin ko inigdaog nga igo lang magsunod-sunod kung unsay ediktar sa akong anak. Tungkay daghan ay kag tingalig giyagyag sa akong mga tinaguan. Buset. Bantay ka lang yun. Malipat gani si Jude. Bantay ka lang yun. Dong, nasuko ka ba na ako? Unsa may rason aron mo bati kog sama niya na diyan nimo, Inday? Inday, naibaw ko ug unsay naa sa uni Jude karong panahona. Ang pagtabang ra gyud aron makabawi ka sa gibuhat sa akong aman diha nimo. Pagkabulahan, gayon unta sa pagkaamahan ni Mayor Victor. Kay gigasahan siya sa Ginoo og mga buotang anak. Parehas ninyo ni Day Lovely. Mawala gid untay rason aron siya magpakadautan. Inday, usain ni mga adlaw. Kung maayo na unya ang imong kondisyon, magsulti la ta pag-usab ba? Sa pagkakaroon, wa ka na ilaing buhaton kung dili ang pagtabang sab namo ni ila
aron mabalik ang imong kabaskog. Aron atubangon sa punya nimo ang laing yugto sa imong kinabuhi. Isip asawa sa akong amang mayor. Kung sa may imo niya mga plano nga gusto mo haton, ayaw nag-itago na mo ni Jude, ha? Sultihigin ni Inday. Usa lagi makalipay nako nga dili ka mo biya ni Daddy. Dili gyud. Good. Muna'y gusto na ko madungog, Inday. Mano Amboy, mahimo pag-imo kong paminawon. Wa ko'y laig nahibaw-an gikan kang tatay kun giunsa nimo sila sa pagtabang sukad atong mga adlaw nga nawa ko sa ilang mga mata hangtod sa pagdako na sa akong anak. Usa ka sa nagsakripisyo uban ang imong pamilya aron dili mag-antos sa tumang kalisod ang akong amahan ug ang akong anak. Wa gyud nimo sila talikdi kundi gibuhat nimo ang tanan aron parehas ninyo imo silang mapahimutang. Dili pa iko ang pong pagpasalamat lang ang angay na kong ipadangat nimo Mano. Kundili gusto na kong tabangan ang tanang kaayo ug pagpangga nga imong gipahinungod kang tatay ug ni Primo. Pag-isip gid nila nga dili laing tao kundi usa sa imong pamilya. Madi, ang kabuutan sa imong amahan, mao'y nagtudlo na ko aron ihatag diha niya ang tanan na kong respeto o pagpangga. Ambot, pila na ka katawo ang parehas ni tatay nimo nga sobra gyud ka masinabuton. Nakalaay kay ko sa iyang gihatag nga pagmahal o pag-amping ni Primo. Gibuhat ang tanan aron nga modako ang imong anak nga usasad ka ligdong og tarong nga tawo. Balo ka ba nga mao gani akong gipangandoy nga mahimong umagad si Primo? Pre, ayaw padungga na si Primo, ha? Aron dili mapanhaw ang iyang kahimangod nga laing tao na noon ang nagapanag-iya ni ila. Sorry. Oo, Mano. Tugod kay gisakitan gyud kaayo si Primo nga naunhan hinuon siya di Jude. Nahigugba mo di si Primo ni ila, pre. Bangag sa ilong. Hinuon, nakatuon naman siya sa pagdawat sa iyang kapildihan, Mano. Ug malipayo na sad siya nga ang labing suod niyang amigo ang nakaangkon ni Ella. Ay, salamat. Salamat. Ay, balik sa una natong gisgutan, Mano. Balik. Natandog kaayo ko sa inyong panagsuod gyud ni tatay. Labaw sa tanan sa mga kaayuhan nga imong gipaambit niya og sa akong anak. Maong giingnan ta ka nga gusto ko ng tubangan. Hoy, Madilin! Mano! Madilin! Iking ka no. Wa ako magkinahanglan og bayad sa tanan ako nga gipaambit sa imong amahan ug anak koy. Naunsa? Pero balipay ka nga kanunay mong magkaduol si tatay, dili ba? Oo! Tungod kay magkasinabot man gyud mi sa daghang butang. Maong ayaw kog balibari sa gusto na kong mahitabo. Nga unsa? Nga makikhiusa ka namo. Dinhi ining baya, Mano. Kay kadtong ibong yuta ingon man ang luna nga imong gipaninguha nga maangkon sa bitatay og ni Primo. Atong gamiton para sa laing negosyo. Kining lugara kon madumduman las mga dayo, Mano, ay nakasiguro ko nga musikat ni. Mauto nga mangandam ta. Magtukod tag usa ka apartel nga mahimok ayong kasak-as mga estranyo nga masuroy ining lugara. O gustong magpalabay og pila ka adlaw aron makasuroy sa nagkalain-laing suok ining dapita nga nindot kaayong bakasyonan. Naabot kog suroy makausas inyong dapit sa dagat dinhi. My God! Wa ko makatuos akong nakita sa palibot, Manoy. Pagkadindot ka way sama. Nahibaw ka nga usa na sa maayong dibilapon. Husto ka. Pues, ato ng buhaton. Gikan karong mga orasa.
Isipan na nga ikaw ang akong kapartner sa laing negosyo nga gusto na akong pabarugon ining lungsura, Mano. Ha? Anhin na po yung uban nato si Mano Amboy. Salamat ba? Salamat kayo. Inahandag na ka. Parehas ang naa sa itong una-una. Nangita rin kong maayo higayon, aron ta kablihan diha ni mo na butanga. Salamat, nga ikaw naging mismo ang misultihan na. Salamat, mali. Ako ang angay magpasalamat. Kay wagid ko nimo balibari, Mano. Ako pag-isultihan si Ilamahin ini. Oo, Mano. Pero, anin na ta din ha. Inigdana ko ni Ila o Jud, anin kita sabay. Pangandaman ta ka ng adlawa. Kaya ako tag gusto nga matago ang tinuod akong pagkatao ining lungsura. O galing lang kay naa na mag-isjud nga nahibaw na tinuod na kong pagkaako. Mahong sagdi na lang. Sagdi na lang. Ang kapalaran na mo ay muduwa sa tanan. Unsa man ay problema kung mayagyag sa tanan kung sikin sa kama? Wa man. Uy. Ang ako baga gusto lang kung kong hatagan og leksyon kadtong mga tao nga midaog-daog ninyo kaniadto. Kay sa usa ka dapit nga atong puy-an, di magid mawag-ang ng mga taong hilabtanon, di ba anak? Wa may laing ila din hing labtanon o batig-batasan. Kundi ang mayor man ma. Pero may nahimo mo sa kayuhan, namo nila. Mao dili nami manumbaling sa mo sa uban na nakatilaw sa iya yung kagilad na batasan. So mao na to ha. Ani na ta kay Amboy. Magtatay na lang ko nimo ha. Ano? Bisag. Bisag unsa. Bisag. Di na kadugo. Kay sa imong gipakita pagpangga nako, iko nagkaayo na aron isipon ka nako ang ikaduhang amahan. Oh, stupid. So, karon na tayo ha. Kinanglan nga karong gabi ani na ka matuog dinhi. Kay ugma, ako na sang balikon sila sa ilaw dito sa ospital aron sultihan nga ako silang giimbitar dinhi. Maayo kay may pauli na si Don Jod. Magsulti kita, Ila. Sure. Bahay sa unsa man. Palihog lang ha. Tabangi ko kahangyo ni Don Jod. Nga dili ko magdugay din sa ospital. Kung masiguro na mo, gikan sa doktor ni mo nga okay ka na, Kyud. Oh, okay. Nakasabot mo ko sa imong gibati. Gilaay ka na. Ah? Mao gyud. Ipaniguro na ko ninyo ni Dong Jod na usa na kalahi nga inday ang inyong ikauban sulod sa balay ni Mayor. Naunsawan ka, uy. Kung masulti ka na, urag dili ikaw ay asawa ng mayor ng imong giingon. Uy, bisay mo gikaybutan. Ang sunod nga mahita ba? A penny for your thought? Hello, Dad. Pasok na garagod ko. Iyawa, God. Ako giganahan ni mo sukmagon o nakasugat ang inkwentro nga wa ni mo makaya? O kung gusto ni mo nga pahungawan? Kisa ba'y kontra ni mo atong sulngon? Tanakay, murag laming ipasingot da. Ikaw ang gusto kong kuratahon. Oh, seryoso ka? Lagot kay ko nimo. Kay spoiler ka. Oh, spoiler. Meaning, naitaw nga gipadako nako ang o? Mulang? Ha? Ganun wa mo makita? Kung unsa ni arte ni Inday karon ha? Hilas! Sobra kahilas maluti. Yano na kayong magpagtubag ug muyaga-yaga na ko. Labi na karon kay nagdala siya sa kungan. Peh! Kaingon mong sikin sang may laki. Ganina, nagpugong na ko. Bisag nagsipok ng bayak kong ulo. And I salute you for that, Dad. Inanay na ka nakaton sa pagpaubos o pagpalapad sa imong panabot. Inanay ka nga nakaton sa pag-inat sa imong pasensya. Kung ikaw nalipay,
Ako, Jude, naugtas. Nahibaw ka ba? Kung anong nagdali-dali kong biya ganiha sa ospital? Pumuntik kaluparon na king akong kumo. Ha! Kaya nagsugod nagtubo kini akong sungay. Pungitang dako. Giburakan pa kusgagang dako. Mula si Kinsa. Si Kinsa siya na akong gipahimuslan. Gusto niyang palutahon nga ako gid siyang gipugos. Ha! Kahilas sa kanahan dako. Kaayo ng paslakan sa kumo aron makamat yun. Ayun lang anak ko, Dad. Sa mga mata sa Diyos o sa tao, imo na siyang asawa. Si Inday. Mao nga, yukbo na lang. Dili. Primo? No? Si Tatay Amboy. Ya, pwede hinanong ka eh. Ikaw, ano wa pa magkamatog? Nag-usap pa magkadidi. Wa ko makasabot sa akong gibati. Ha? Daghan ang nagduwa-duwa sa kuna-una. O usa na ini, mao mga pakutana. Kung usa kay bang hitabo nga nagpaabot nato, ini ka ato pagbalik ini lusura. Aw dindot ag mahitabo kung walay magsurang-surang. Kay lahi ra ba ko saban? Dili ako ang tipo sa tao nga mupaduko sa kung o kung makasugat og mga tag-as ug barbo o gusto mo paluhod nako sa dili magkatarunganon nga paagi. Ikaw ra og si tatay ang makapahilak nako, primo. Pero laing tao, kinahanglang sila ag magmatngon sa ilang pagpakidil nako. Kay kung tigre sila, akong ipaniguro ninyo. Ngaliyon sa kuno. Hey, likay Enrico. Ayaw ko ba ang beauty nga halinon pa kaayo? Halinon gyud ha, anak. Oh, ngano man ha? Ngano ka? Si Bakulayo na to. Magkasugat ang inyong mga daan ni Mayor Victor. Di yun imposible ma. Ha? Ngaunsa? 100% na di yun makatuog si Mayor Victor. Magduwa dayon sa utok adto kung saon ka sa pagdani. Maungkot sa mahimo. Likay yun si Mayor Victor ma. Kay tingalig ako raon niya makaputol sa sungay at utawana ma. Anak, Dili niya niya tuyuan. Kaya na. Kalimtan yun ako. Sa usa lang kapag pabilog ang kaayuhan nga iyang nahimo rin ako. Ihaw na ako siya. ayaw. Ayaw, ano mo na una, ha? Dili na maayo, primo. Uy. Dili ba ko manghilabot? Kung wa siya magbinuang ni mo ma. Makasalig ka ng pagbabiling kong good boy ng ibong anak basta wa lang di manghilabot ni mo. Dad, Tana, Asa man? pisaad ko ni Ilaw Inday nga mosayo ko karon dito sa ospital aron nga pagkisultihan ang doktor kay gusto na mud kaayo si Inday nga mopauli na. Mga pangandam diha kay aron magkuyog ka. Ayaw na lang ko galgala. Kay wa pa ko mahuwasis akong kalagot adtong babayana. Dili ko gustong maguba ang akong utok karong adlaw. Daghan pa kong ati manunon dito sa opisina ug daghan pa kong mga tao nga i-meet up. So, dili gid ka magpakabala? Kamo na lang lagi dito. Ah, okay. Pero Dad, dili ko gusto ha. Kaya di kabot ni Inday din sa bahay. Magpakita ka sa diskusto niya. Yaman! Sayuha ko ni mong nagpagwapo. Asa man nga ito nga guwing karon ulit tao. Musayo ko dito sa ospital. Kay basin na ulit ati manunon. Kinahanglan sa akong panabang. Basi kinahanglan ka mo ban? Oh, Ako, wigi ba? Naday lang naminaw. Siguro. Aron malipay sad si Ila o si Jude. Gislat, Klaro kayo. May okay na si doktor nga mo check out na si Inday. Yun no? Tinuod ang panghagpas ni Ila, John? oh my dear. Mong, sayaw na deskalipay. Oh,
tingali ang doktor. Please come in. Maayo po yan! Uy! Kamuli ay! Amin ako, tay. Lo. Amin ako. Kaluyan mo si Diyos. Ano gani? Kay wa pa mi makalakaw. Taga Santo. Nga naman! Nga no di ay! Ako, kining mo check out naman si Inday karon tay. So, Unsa? minta siya pa din ako na dahil pagsulti ang akong tuyo ha. Unsa man? Unsa man? Imbitado mo sa bahay sa umabot ng Sabado. Medyo tibang imong amahan, John. O tita. Magtita na lang ko nimo. Kay bisag kiwaw kay nga paminahon. Kay bata pa masagagol. Ora magulo kaning maho ko nga way batasan. Nga ako lay bunda kang imong pangan. Unya asawa ka sa kong amahan. Ay, wala magkukanay problema. Ay, okay na pag muhapit kita sa munisipyo, kadiyo, ha? Sa dili pa kita mulaho sa balay. Sure, why not? Ikaw na gud ni. Wow, ha? Ka-cute paminahon sa iyang agik-ik. Makadani. Kung mao, magsige na lamang di akong agik-ik aniron. Aron madani, yun na ako ang pagbati sa akong agbana. Oh, why not? Joke. Ay, niya naman di ay ta. Ano, sige, okay, tatana ka mo. Asa man di ay ta, tita? Of course. Sa opisina sa akong bana. Ha? Ha? Ano man ka mo? Siga man ninyo ang mga mata. Nagatuo mo nga nagkakomedya ka? O dali na ka mo. Sunod ka muna ako. Tita. Unsa imong plano? Makita aron ninyo. Unsa ba gyud uy? Oh, tita, tita. Oh, hoy. Hala, misirit lang baya siya. Nakalitan sa kunyada. Unsa man kay nasud sa uot ng bayana? Sundan na lang ko na to, Charles. Hey! Hi, sweetheart. Bullshit! Hoy, ikaw ba nga? Ano ka? Ano na malikas man ka? Wala ka malipay nga nakakita na ako? Nga nung naabot ka din Diin tagikan. Ay, of course, sa ospital. But thanks God nga, ila kong girelease kay okay na kuno ko. O, lapit na ka din Aron patakdan ko nimo anang imong sakit. Wa? Visit ka. Hoy! Ay, ala kong ina nga patakdan ka? Nga no, siya rason nga na ospital ko, gikubid ka? Tako mo lang ka, nakuhaan naman ko. Tungod sa mga pagpabaya na ka. May imo kong ingnon nga, patakdan ka? Kung buto na una ang gani, ako may angay managana sa pagkiss ni mo ay. Kay, uy, wala akong mahibalog, siya lagi kamkam ni mo. Imong giguba ang akong mordlich Wa, Ha! Pagkadaghan na ba na akong ati manunon? sakti lamang kay makatabang ra unya ko nimo. Ako na unya ang mamahimo nimo sekretarya. Kay mo padayon man ako og eskwela karon nga wala na ko'y angay pang ampingan nga anak. Pahawa. Ha? Gawas. Uy, ikaw ba? Parang akong abog ay kadili ko nimo ulipan. Hoy, wala na ng mga digre-digre. I am your wife. Uy, hinampak. Nagsugod ka nagtao day? Mo? Pahawa niya. E gikutaw ni mo akong utok, surambawa ka. Ihatod ako sa ato na. Usay ato. Oh. Ayaw pagdamgo niyang berde, tonto. Usay ato, ha? Ha! Karisgada ba mo muangkol, oy, nga atong bay? Kinsa ka ba? Na, ay naman sige pangutan naginsa ko. Ay, ikaw ba? Nag-ayo ikag tamparuson pika sa marriage license tunduha. Palihog na, palihog, eh. Oh? Ayaw gubang akong pensamento ron. O hindi ko masipyat sa akong trabaho. Ha? Oo, hindi ka mabuta, ha? Nakakita ka. Kung sa kadaghan ka ng mga dokumento nga akong gitubang, nakita ka? Ayaw labdang akong o. Kaya tingalig, mawingin ka ron. Anto na sige, idayon. Ima akong pasakitan o sige, idayon. Lakaw na, baniyaga. Oh. Ikaw ba, balik. Aray! So, naara na ang utor, no? Mau mi andar naggara kining babayhana. Maghusay nga dahudas. Dadali mong manok. Sa dili pa mo tuyok di akong utok. Ano magpadala man ka?
Ano kinahanglan mang yun, gastuho di mag-imugot siya. O gano'n mo ingon man ka nga autor si Dudong Jod, nining ako ang pagtunga ning imo opisina. Nagduho ka nga, akong gisugo. Hoy, Victor! O, Victor, nakakaroon kay ba ng mantika. O, hoy, Victor, dili ako ang walay buot nga kinahanglan pagdiktaran nimo. Ako mismo na ibalo, ning ako ang gibuhat. O, nasayod ko nga dili kinisipyat, dili ni sayop. Imo ako asawa. Gihapit ta ka din he, kay wala man ka mapagkabana sa akong kahimtang dito sa ospital ug naunsa nako. O gianhi ta ka karon aron mahibalo ka nga, mi-check out na ka. Butang nga wa ko'y interest. Nakadungog ka? Mao nga ayaw kong distribuhat sa akong trabaho. Pahawa! Ay, sure. Ako excited lamang ako makakita nimo. Ha? Ah, sige na. Ay, arin ako. Outron. Naman. Bahal ha! Nya sayog uli ha, maghulat ako. Buisit! Ay, tana John! Ganun nagsige ka ba diha katawa? Sagdila na siya. Nagagaan na siyang dughan mao nga pasagdila una na siya. Ay, pastilan. Mora din ang maayo din mong ibalo sa tao nga dunay kalagot nimo. Imo ra gyung katawan unta na. Og sene maugtas nimo. Pero sorry dong ha, sorry dong. Tingali nagatuo mo na yabag na ka. Ay wala gayud ay. Tinaw kitong akong utok. Ay, excuse mo na kay ako magailis una ka. Hasta ka natakdan sa katawa? Bisakin sa tingali, dili makapugong ko na nakasaksi ka sa isina ka ganina sa opisina ni Daddy. Istoryahi ko, uy. Ano di ay, ha? Istoryahi ko, pi. Okay, iyon ini. Oh, see? Murag kagigitik ko sa no. Murag si Inday na ang makadisiplina ni Daddy, Darl. May tinaguan di ay kaisog, ha? Wala pa siya makailan ako. Nagatuo naman nagutong mayura. Nga ang tanang tao pwede na kayo niyang paludhon sa iyahang atwangan. Payukbuon, hangtod na sa iyahang mga sayo. Ay! Dugay, rakay ko nagalungot-lungot anak niya. Pero ako lamang giagwanta ang kala sa iyahang dila sa unang panahon. Labi mga saba siya. Mga kaingmug si Kinsang haria, nga nakatag-iya sa tibok kalibutan. Ay, malas lamang siya. Nga ako na yung gituyuan. Kay putlang yun ako siya siyag sungay. Dad, Balik din sa opisina. may problema? Pagdali. Dinjan! Ay, nga nang wala pa man mauli, gibag amahan, yatin pa ni Udo naman. Ayaw danda ka na babayan na diri, ha? Kung dili ka gustong magbuhat kung isina diri sa opisina, ha? Bye. Dinjan? Yes, unsa to, tita? Wala pa mong gudong imong amahan. Ayaw ka bala ka. Yun, anak gina siya kanadto pa. Nahibaw ba ka? Nga bisag oras na ting kaon, kalimtan ka na niya. Ipalabigin niya nga mahuman na niyang trabaho. Mulakaw sa ko kadiyot. Darl, Oh, yes? bubalik ko sa opisina. Nanawag si Daddy. Oh, okay. Bye. Amping. Sud, Dad? unsa man gyud yun? Ngano mga murag malingaw ka man yung mag-inamaw tong buisit nga katabang. Ayaw pag sige ingon katabang, eh. Ngano ba kagahi ba ni mo nga pasabton? Anong gahi magkikamu angkon nga imo tong asawa si Inday nga namagiligong ebidensya? Ang akong pangutana, kung nganong siya man yung imong gipaluyuhan, ngano nga, inayari ka mo dapig na ko, kadto mong pakran nga dako,
ang kanunay nimong gilabanan. Tungod kay sa pagkawa niya isa, gusto nimo siya pasakitan. Look, si Inday kinasingkasing nga nagsilbi nato pero nakaako kapag yun sa pagbinastos niya. Huwag ka pangilugi sa imong gibuhat. Oh, Sa imong gipakita karon nga naglagot kag maayo ni Inday. Nga kung buot gani hunaw-naon, ikaw magani untay angay niyang ludaan. Kay imong gikalimtan kung kinsa ka ni lugara. Di na ko matuon sa dakong kasayon ang imong gihimo nga pagyatak sa mga tao nga gituhuan nimong ubusan kay nimo kahimtang. Tao sila paras nimo, Dad. Mauwa kay katungod sa pagpasipa nila. Sorry kayo, ha? Nga managlahi ang ato mga batasan. Mora ba na hinungdan kung nganong imo ko gipabalik din sa imong opisina? Ang pagsudya ra gid ako nganong nga akong gipaluyhan si Inday? Dad, di na lang nato usikan ang oras. Mintras wa pa nato sugdi ang paglalis, mubalik na lang ko sa kong agi. Bida! Ngano, pre? Kaniha dyan ko lang sigig tanaw mo nga nagpangningo ka ng imong o. Tungod kay bisa kung saan akong puga sa akong utok. Wa man gyud ko nakita nga maayo katarungan. Kung ngano nga napakaslan ni Mayor Victor ang ilang katabang. Bitaw, no? Sa kadagang mga babae nga may agi sa iyang mga kamot o sa iyang kapilian, kanagil bitaw may sangko raman hinuon siya sa iyang katabang? Gaba. Ha? Awal sa bakit ka tinuod nga sirok sa babae ng mayura. Hangtod gani sa ila, gitripan man anak niya. Unsa primo? May gibuhat siyang lautan ni Ila. Nga wala ako mahibawi. Relax, tay. Awa man gini noon. Ako lang nakita ang iyang mga titanawan na ibug kay siya ni ila. Wala gini noon siya makapangahas sa pagpanayag sa iyang gibati. Kay kung nahitabo pa ka tingali, masugang makil siya sa kahait sa sinultihan sa akong amiga. Lahi ba kayo si ila? Sa ubang mga babae, dinibeto mo ilag kinsa ka pa kung inamawani mo siya. Taas kay ko pag ila sa imong anak, lo. Kay makamaotong mo amping. Dito mo kamaong mo baligya sa iyang dungog. Mayo na sabi yun ni Hawa yun magpakabuang tong mayura. Kay kung na, naitabo pag-anig binuangan niya hanggang si Ila na. Ako gisang ilubong na. Buhi gisa na akong ilubong. Maubito nung iba oral yun ako si mama sa dili pagpakita ni Mayor Victor. Kay tingalig masugamak na siya. Na, kung dili ka malikayan, magpakita yun o gusto si Mayor Victor ni mama nimo o sa may mong buhaton. Ako kasi pabagan, ugba oran. Pakahimo ka. Ano dili? Pero, nakautang ka magkabubuto niya. Andam lang kong kalimtan kung magpakita kasi daotang lakang. Mga ba? O niya, pero kung pagi sa kuan, tinarong. O ikaw ang una niya nga, hangyoon nga, manguyab siya sa imong inahan. Ako sa inon nga papangkitaon laglain. Nga dili na lang niya i-appeal sa listahan sa mga babae nga igo lang niyang tilawan ang akong inahan. O niya, kung mutanya kong kasal. Ha? O niya, andam sad nga, dawaton sa imong inahan kay, kay, doon na sa naman siya tago nga gugma o pagmahal sa mayor. Iyan na ng problema. Ay, nak. Kung gusto siya mang wintas o bukog, halalar ka. Magpakasal siya sa mayor. O sa may akong gahom sa pagbugong kung gusto yun siya. May ako'y tag-iya sa kasing-kasing. Bisa kung saan, siya makihari sa iyang kaugalingon. Ay, hayag paninood nak. Uy, ang giingon ni Tatay Amboy kay pananglit lang baya, ha? Pananglit. Nahibaw ko, ma. Pero nadugangan sa akong kabalaka, eh. Kay dili ba imposibleng magkasugat mo si Mayor. Kagamay rin ng sura. Usa pa itong mahimo. Aron babagal yun ang higayon. Kung pagtugot man sa kapalaran nga magkain na mong duha. Ang duha na naani mo.
Usar kay ibutang sa imong una-una nga ang mayor way ipili. Mapatanon, mamatrona, basta gwapa o sexy. Patay kaya siya anak. Kinaham na niya maong pagmatngon ang klase sa tao. Aron sad ko mahiluna. Liwat gyud kaayo kas kinaiya sa imong apuhan. Mao ni akong gipasalamatan. Mayo untag dili lang yun mausap. John, dili ba nagkakita magkamog sa imong amahan kagani ha? Iya man kong gipabalik sa opisina. Uy, gabiin na, pero wala pala kasi siya. Aw, tawagin lang kung gusto ka. Niya akong cellphone. Jude, Ako kina. unsa? Ako na. Uy, kamatay! Ipauli na. Unsa? Nagaunsa pa man kaniha nga dis oras naman? Pauli na ha, kung dili ka gustong apason tinga. Oh, uy, minatay! Ayaw ko sungugag maayo, ha? Daigan ta ka! Hapit! Nagyang kong mapuno ni mo! Ha! Makalis ganin ang akong pailob! Magkanta kigog mahay ko ang gula ka! Oy! Ayaw sa mga kugadlo ka! Usa! Kung daog to nimo si Madam Rosana, ayaw kong iparehas niya ha. Okay, nag-insultuhon ko nimo tagaliog. Ipahala ka diha. Nganli ko bisag unsa. Pero nga imo kong hadlok-hadlokon, kay nagtuo kang ikaw rin angay kahadlokan ining balaya. Uy, ingnon ta ka. Nga hinay-hinay ang imo kinaiya. Kay usbon tagas pag-ingon. Nga kung daog nimo si Madam Rosana, lahi gyud ako. Maong puli na. Oh, tita? Da. Dad. Nga nung ingon anak maributinan awan ako? Nakalitan lang ko. Ha? Oh, nalingaw ko sa imong gipakitang pagpakigbatok sa kaisog ni Daddy. Pero nakalitan ko nimo, Inday, tita. Marag dili ko makatuo nga makapakita kag mas sobra pang kaisog kaysa kong amahan. Unsa di ka? Aha? Ay, naunsa. Siyalan ko ng pangutanaha ko daw. Eh, wala man ako makasabot doon dyan. Mura man kag amasuna. Ay, patilan niyo. Uy, kamo ba yan, no? Kamo ra biyag nagatudlo na ko, ha? Nga dili magpalupeg. O manggana Pero nakalitan lang ko sa kung nakita. Ay, anak man gyud na dong. Ang naaman ko sa kong huna-huna dong ba? Nga parehas nagbation ang baye og laki. Ay, maong kinahanglan nga wala gyud pwedeng mo pataas. Sige. Pero kuyo kita ugma. Na sige, aron ka mahilo na. Sige, muuban na lamang ko ninyo. Salamat. Ug salamat sa paghatag nimo nako og bili dong John. Natandog kay ko sa gipakita nimong concern nako karon panahon na. Nahibalo ako nga wala ka laing gilantaw karon mga higayuna kundi ang ako lamang kaayuhan. Gusto lang akong bawion ang yawan ong buhat nga nahimo sa kong amahan, tita. Hudas, manluluwas. Ha? Mao ka na ikaw dong. Wala pa akong malimot ka ni Adto. Kung masayog ka, tawgon ka dayon sa imong amahan og hudas. Nadala kini niya ang batasana hangtod sa imong pagdako. Labi na adtong panahon nga nagpakita kag pagsukol niya, ingon man sa pagsupak sa iyahag balaod. Na, hudas ka para sa imong amahan. Pero para nako, ikaw hudas manluluwas. Ay, pagkabulahan sa mga tao karon nga nagpakabuhi ubos sa administrasyon sa imong amahan kay naa ka nga andam kanunay nga muutapion sa panahon nga naa may mapasakitan bisan sulti na lang. Wala kay puas sa pagtabang ni adto mga nagkinahanglan. Sa laktod, naa ang imong kasing-kasing sa mga taong linupigan sa imong amahan.
Maong bulahan ko, Jod, nga nahimong tipek sa ibuhang kinabuhi. Salamat sa kinasing-kasing nimong pagdaig, tita. Salamat sa tanan nimong kabuutan nga misilbi sa among pamilya. Hindi ka na ako malimtan. Nakaukit ang tanan nimong maayong binuhatan sud sa akong kasing-kasing. Ah, oy. Tita, Dong, Jod. Masabot din eh. Ah! Oh, uy! Dan, Mano ka? Tika sa tubangan, ha? Tungod sa inyong pagpalami-lami, wa niyo mabantay ang akong pagsud. Hoy! Ikaw ba? Anong jalan ka? Jalan ka rin mo ang ipanabi? O sabi gusto ni mo palutawan, ha? Nga ako, kag imong anak na kinanggol parehas ni mo? Tungod kay imo kaming naabtan nga nagakos nung si John? Oh, na? Ha? Ha? Ikaw na gimiangkon, ha? Wala kami gibuhat nga anomalya si John! Ah! Munigar ka pa? Naabtan tagyod mo! Ha? Naabtan nga nagaunsa? Suma! pwerte na ginay hugawas imong utok sa? Ha? Wa man gyud nimo ang angas, ha? Amahan og anak man gyud imong gitarget? Kundatan ka! Ha? Sala! Sala na, ha? Sala! Sakit! Sakit mo! Ha? Sakit! Saan? Sukol! Sukol ba? Sukol? Sukol! Ha? Ya! Saban! Saban! Isog ka magkaha! Sukol! Ha? Diya ka lang! Ano mo? Nay! Nay! Gipasumban ang bakukang nga misod sa iyang Gipasangilan mi niya na Inday nga nagduwag kayo. Tungod lang kayang naabtan nga si Inday kako nagakos. Unsa ning istorya? Gihimo kang buang ining bayana! Kayo! Pasangin liham! Ha? Unsa na? Unsa na? Unsa na? Dapat patin ay! Patin! Unsa na? Unsa na, Mayor? Unsa na, Mayor, ha? Mananapa ka? Ikaw ba? Imo may hinubugan, ha? Nga wag yung gibuhat nga dautan? O sige, tindog! Agay di ha, tindog! Ipakita ang tinuod mo ka isog ka ba ka, ha? Ato ba ang ako? Kaya diligid ako mahadlok ni mo, ha? Ayaw lang iduhig si mo ang pagkasatanas ang ibuhang anak kay nakailako ni John o nakailako ni mo! Barak ko ni mal... Sige, Imo sige. kong ipasakitan, ha? Agay. Unsa man ginahitabo Jud? Nga misangko man gyud sa ilang pagpasakitay. Paminaw. Imong gibutangan og hugaw ang imong nakita sa imong anak ug sa imong asawa, Dad? Aw! Aron doon na si Erason! Sa pagpapahana ko siya kinabuhi! Ha? Malas ka lang! Kaya di kita kabuhian! Pahawa mo sa akong kinabuhi! Pahawa! Imog yung gilugit ang akong kasuko nga sulod sa dugay ng panahon! Ako giginang gitago! Mong mag-antos ka! Bayranin nimo ang imong gibuhat! Agay! Pada ka mas imong nainom mo Mura naman hinong kag batang way buot. Sibat lagi! Inday tanas taas. Lihay lang una ron. Tanan mo, Darl. Agay! Kasakit! Mura ko nawa sa kalibutan nga naigo sa kusog nga patid ni Inday ang akong paa. Murag misanting akong dunggan sa kasakit. O misaka sa akong bugan ang kangut-ngut agay ang akong bugan agay. Animal. Lupig pa'y laki o kusog tong babayana. Agay, oy. Karon pa ko. Bantay kalagid na ako, Inday. Pagamping sa panahon nga wa ko ha. Wa ko sa palibot, Inday. May pagawas na tinuod yang kulor ang akong amahan. Ismayado gid kay siya sa nahitabo ninyo. Sa nahitabo siyang kinabuhi nga karon nahigot na siya nimo. Natandog yun ang iyang garbo. Maong ang naatingali ron sa iyang una-una, maong pagpangita og bikil. Aron siya makalingkawas nimo. Balugi gid ang imong katungod.
Dili tingali kay ako rin angay mag-ampeng. Kung dili, kita yung tanan din nga iyang gikauban. Kutob sa mahimo. Ako paghapong ihatag niya ang akong respeto. Ay angay lamang dong, kay imo magud siyang amahan. Ay, sa dili pa di ako malimot. Mangayo da ko ninyo sa inyong panabang. Unsa man na? Sige, isulti. Kay ipasalig na ko nimo nga dili ka mapakyas inday. Kuan taba. Tabangi ako ninyo nga makapadayon akong eskwela. Magkalaom ka. Naami sa imong luyo, tita. Ay, kabala ka. Ipahimutan ka na mo ni ila. Ma, kuhaon ako sila si Bro Jude o ila. Ay, mauban ko. Ayaw. Ay, di man ko magpakita, anak. Anak ra ko sud sa sakyanan. Gusto lang ko gabag katultul sa bahay sa mayor. Aron ikaw man, unsa man? Wow! Anak lang. Gusto lang na akong matultulan ang iyang gipuy-an. Ma, Ngano di ay ha, anak? sultihi ko. Nakaila ka na bang daan ni Mayor Vic? Nagkaabot na ba sa unang panahon? Oh, Please. Ay, nagkasuko mo, ha? ay, anak. Ngano ba suko mangkod kuno ko, uy? Usapay dautan sa maong pangutana nga natural ramang gyud sa usa ka anak nga mangulit sa mama kung na ay dili masabtan. Thank you sa pagsabot. Aron di ka na magduda, di na lang ko mamugos. Sige na, kuhaan ang imong mga higala. Anto na ta? Wow! Wow! Ay, gwapa na ba ako? Kaayog yun. Mulang? Abi na ko dili ka gimaguyog namo. Ay, nahibalo ko nga dili gid mo enjoy si Jod. Kung mas pilion yun nako nga magpabilin ko dinhi sa balay. Unya, naas palibot ang imong amahan, Jod. Salamat, tita. Hi! Ready na ko. Ngayon ako sa gawa sa gate. Pwede din nilang una kumusod? Ay, oo. Okay. Ay, tala mo. Nara si Primo. Hi, bro. Kumusta ang dato? Tato ka dyan. Oh, oy. Dato ko. Dato kay ko. Kaya usagot ka basket kaya akong problema. Hi, Inday. Ay, hello, Dong. Gwapo na lagi kaayo ka. Di ko mutuuan, ha. Huwag man lagi ko mahalin. Oh, hay, saam si ka ni mo pagkahalin. Kung sobrasag kang mamili. Di ba ya? Maayo kay Mikuyog ka? Okay na, bro? Oo, oy. Ganun di man. Sige, pahimutan na mo. Kaya tulad ta. Agay. Kasakit gyud sa akong paa. Hangtod na sa akong bugan. Agay. Hangtod karon. Nagpabilin pa ang kangulngul nga akong gibati. Wa gani ko makatuog og tarong kagabi tungod ini. Punyita kagad inday. Imo gyud kong gisuwayan ha. Migara kayong maayo tungod kay naa si Jude nga mao'y pirming magpaluyo nimo. Pabayrong tagi kag mahal ining imong gibuhat. Mahimo nga dili pa karon kung dili ko makalugar. Pero paninglan tagi kay ining imong kabuang.
Niya ka din magpuyo? O bro, Kagisa man yung bay. Ang babae nga nagbarugan ng pultahan sa bahay. Si mama ni mo? so inyo ni bro? Kang mama, bro. O kay ka. Koreksyon. Humble lang gini siya, Darl. Dali na mo. Dayon mo. Ma, since nakaila ka naman ining duha, nga karon magtiayon na, kini lang ilang kuyog ang akong introduce mo ha. Si Inday, ang wife ni Mayor Vic. Hello, ma'am. Inday! Inday na lamang, madam! Kumusta ba ka? Inyo na lang untang gida si Mayor. Busy. Dili siya pwedeng disturbon tungod sa kadaghan sa iyong giatiman. Dan-ani nyo next time. Gikinahanglan pa ba nga ako gid ang mo imbitar niya para makasuroy sa dinhi sa amo? Ma, ayaw na siya disturbo ka. Kaya tingali ikaw pa'y makaingon na malangan siya sa iyang mga atimanunon ng mga transaksyon. So, ingon gid siya anak ka busy di ay? Ay, oo, madam. Ay, ikaw na lang no isuroy sa bahay. Para ba magkakita ka mo, magkailasan mo, madam. Ay, danaw niya si mama ni mo dito sa bahay, dong primo. Sige, ato niya nasabutan. Sa pagkakaroon, nasa day ko i-introduce ninyo ng guest. Ha? Abi na ko ba sila yung bisita? Excuse ha, kaya ako sa kadtuon. Kadiyo tagit kaayo ko. Kining bay. Mauwa naman minimo eh. Sinong daw eh? Nga no, ako ning dapita, nasa ako man inahan. Ngano, pwede kay labot. Ngano, wala kay labot. Mauna. Kaysa may bugtong manununod sa tanang properties imong inahan. Diyan eh. Lain da itaw. Di ba ikaw lang? Ay, tingay maglalis pa hinoon mo diha ha. Na. Sumbagay yung tagid mo. Ambot na niya eh. Mahugat mong yun. Bi, papubli-publi pamangud gihapon ka. Bisag klaro na kaayo nga anak kag milyonarya. Dindot gid kayong ang premyo nga gihatag sa Ginoo tungod sa imong kabuutan, bro. Correct. Imagine, in a wink of an eye, naging bilyonaryo kaagad ang imong dating. Dindot gid kay giandam ang Ginoo sa mga tawo nga nagpakabuhing tarong. Nagtamod sa iyang mga pulong. Congratulations, bro. Guys, di na siya, oh? Tay? Ikaw di, tay? Pamina ko, tay. Galoyan ka sa Diyos, anak. Pamina ko, tay. Taga-santo. Ikaw ang giingon ni madam nga iyang espesyal nga bisita? Dili na siya kay bisita lang ila, kundili, usa na sa among mga kauban ining baya. Giing na si mama nga, ani na mo puyo, uban na mo ni Lolo. Ako na sad ang gusto busagop ni Mano Amboy. Bugti sa iyang pagpahiluna sa akong amahan ug sa akong anak, Ella. Okay na ba yun unta ko nga magpuyo lang gihapon sa atong payag. Pero, namugos man yun siya nga. Lalo nyo ko din kay kuhan ko no kan lang. Otro masal si paring Osti nga magsigi mandag. Yang hungo niya nga ipakuha yun ko. Pinaga magug ka ni Tatay Mano. Maumagoy akong gusto nga sa mga nahabiling adtaw sa akong pagpakabuhi nining kalibutan. Pare, Naara si Pari Amboy nga akong ikauban. pare. Ano lang yun na ila? Ato lang sila katagan o higayon. Lo'y biyasan si Tatay Amboy kapag inusara na lang o guway ika-istorya. Gawas lang makaato siya sa bukid. Ay, nindot kayo ang kinabuhi sa bukid. Labinag, maugyoy imong matilawan ang tinuod jud nga pagpangga. Maog yun. Sige na, andam na gamisa. Mga una ta. Ang mga demonyo, murag nagkasabot na. Wa ginagpakabana sa paglili na ko din aron pangutanon kung naunsa na ko. Nakakaon na ba ko? Karon lang mo. Hain mo ta akong silpon. Akong... Dili ko. Abi pa lang unya nila, ako'y biluhod. Bahala na. Dili ko manawag. Kay mo samot ka dako ang atong babayhan na. Kung sang pito na ko siya. Maningkamot lang kong barog. Ako ning pugson sa pagbikang ang ako mga tiil. Kay tingalig, mangungkong lang ko ini kung magsigitong higda o maglingkod.
salamat kay... Salamat kayo, Madam, ha? Ah, sige. Salamat, madam. Ano niya, di na lang kami magdugay kay napasamilayang lakaw karon. O tara, yatod mo. Oh. Salamat dyan sa inyong panahon, ha? Kaming house, palibot. Pero klaro kay nga wa mo lakaw si daddy. Kay abierto maning pultahan. May akong lilion. Ako na lang niya mo pakita niya, tita. Murag, dili naman ang kapdo sa kuntian. Pero, maglisod yung kong lihok. Grabe yung kayo ang gibuhat sa unggoy nga katabang. Bisan mo sa una. Di gyud ko makatuo nga. Ingon adto ang iyang kusog. Unsam rin ang kanahan nga dako. Kinsa na? Ako. Unsay tuyo? Darl, murag, wa pa may kaon si daddy. Tuwa pa man ang pagkaon nga akong giandam ganiya. Ha? Nga wa ka mo tingog diha. Nangutan ako kung sa'y tuyo. Mao tingog. Ayaw kong ibitin, buisit. Kung sa'yo mo gusto. Ay, dad. Pwede kong musod. Wa pa ka makakauno. Dad, anti kang pagkaon diha sa imong kwarto ha. Ako lang i-prepare og kadiyot, dad. Moderetso lang unya kog sud ha. Sige. Dad, dito na lang una mo si Inday. Pasabi na lang una ko nga, muam-am ang imong amahan. Ako na lamang di ay. Pulo siya naglungot-lungot na itong duha. Oo nga, ato lang na siya pasagdan. Pasagdan na to sila. Gamoy mo ati man niya. Nga na di ka wala magiging siya magawas. Wala gani mo adto sa munisipyo kung mauna. Ato na may bahuan. Inikuman ug ati man ni ila niya. Salamat sa pagahilog panahon ha. Kung wa pa ka magdaan ng pagkaon karon, labing siguro, wa na. Pas mo na isang kuan ako iligsahop sa adlaw. Sorry nga, hasta ko na lang sa pagsusi ni Budini. Kung okay ra ba ka, dad? Grabe ang gibuhat anang buisit nga katabang nako ila. Maunga kung ako pa niya. Dili ang siya mo apupan ako mentas nagbukal pa kining akong dugo. Pero tingalig malimot ko sa akong kaugalingon ug mautang nako siya sa hari. Dad, pwede pag inyo na lang kalimtan ang nahitabo. Pasiluan na lang si Inday ug Jude. Wa man gyud ko'y pagtuo nga makabuhat sila dautan liyo sa atong kasayuran. Dako kayo ko pagsalig sa imong anak, dad. Dili makahimo si Jude sa imong giingon. Ug wa sa ko'y pagbati nga makinanggaw si Inday kay tarong baya ng pagkababay. Una-una lang nga ikaw ang nakaunan niya. Kanang imong giinom mao nay nagsugo aron magunahon na kag dautan. Mao nga kun ako pa ikaw, ayaw na paglinya ng bino. Dili sa iyon biyaan ang inom. Labi nagnaa kay bisitang halang doon. Pero ayaw na pasukot ka. Ibalik ang maayong relasyon ninyo ni Jude ug ni Inday. Okay? Basta di ituod. Matuo ka ba kung ingnon na ka nga kanang nindot nga mansyon sa ibabaw sa bungtod? Napanag-iya na nila ni Primo? Kinsang primo. Si Primo good. Nasuod ka ayo na mo ni tatay o ni Lolo Sting? Di sila kwarta og ang iyang apuhan ha. Aron moingon ka nga sila nakapalit anang maong bahay sa bungtod. Dili man di basta-basta ang inahan ni Primo, dad. Unsa? Inahan ni primo. Abi na kung wanay amahan o ginahan katong bata. Nibalik na siya. Nagpakita na. Human sa daghang katuigan sa iyang pagpalayo sa iyang amahan o ganak. Ug pagkagwapa sa iyang inahan, dad. Gwapa og sexy kaayo. Murag dili ka man katuo nga igo na sa siya sa pangidaron kay pagkapata ganyan tan-aw, dad. Sakian man good. Ug ana kanindot ra ba kay okay kaayo batasan si Madam Madi? Maulay iyangan? Iyang anga, dad. Madilin ang tinuod niyangan. Madilin? Nakaila ka, dad? Oo, ako makasiguro.
Daghang ko kaila nga nagdaan na nga na. Pero dili ko masulti ni mong si Kinsa gyud unless nga makita na ko siya. Kadang akong giingon nimo nga nakapalitan ng tibuok property diha ibabaw sa bungtod, daan ng mansyon, mao ang inahan ni Primo nga si Madam Madeline. Imposible. Ang sa dad, Nga katong kailan ako nga Madeline ang nakapalit diha kay pobre katong babayana. Pero gusto na ko makaila ang bagong tag-iya anang property sa may bungtod. Na, peligro na. ha? Kung makakita siya sa inahan ni Primo, peligro nga maigo na sad siya sa pana ni Cupido. Oo. Kay, bisan paganit tingalig ang mga batanuon nga mga laki, mahimo pang maibog ni Madam Madeline, uy. Kay, di man yun ni siya maingon nga, dako nagkita, di pa? Pagkakwapa, pagka-sexy, labi nagmukatawa siya. Musamot, gitya kagwapa. Unya pag yun, okay ra ba kaayo kinaiya? Kwartahan na, humble pa. Dindot kay gihatag nga premyo ang Ginoo sa kabutan ni Buro Primo, no? Ingon man ni Lolo Usting. Makabahos na sila karon sa kalisod nga ilang gisawan sa unang panahon. Magpakabuhi na silang hayahay. May lang untag di lang mausab. Oh, imong cellphone. Oh, si Primo. Hello, bro. Magsulti ta ko sab. Kitang tuo sa ila. May importanteng butang nga gusto na akong hisutan natong tuo. Okay, kano sa man? Ugma na yan, kunay mo. Ikaw na gud na. Why blima, bro? Madeline. Kumusta naman ka siya karon? Buhi pa ba ka siya? Ang akong nahinduman mao nga gisultihan ko niya. May nagduda siyang nagsabak siya. Mautong ako siyang gidaganan. Akong gisibatan. Tungod kay bibati kong katalaw nga moatubang sa akong gibuhat. Para nako, dili pa panahon nga mahigot ko sa usa ka babae nga parihas lang og matang ni Madeline nga pobreng dako. Tungod kinaibaw kong unsay mahitabo. Musintag yun ang akong ginikanan. Kinsa adtong higayon na, kanunay nagpahinumdom nako nga kinahanglan gyud nga makahuman ko sa akong pag-eskwela. Maprofesyonal ko kung mahimutang nako ug maayo nga trabaho. Makakita og disinting babae nga ako gyud nga ikapasigarbo ni bisan kinsa. Ug kinakasiguro ko nga dili gyud makapasar si Madeline sa panimpla sa akong ginikanan kung ang pagpili na og babae nga para himuon akong asawa ang hisgutan. Mao katong ako siyang gisibatan diha. Labi na kay gipalargasan ko sa akong amahan didto sa Manila. Og didto gidestino ko siyang igsuon aron didto mo eskwela. Unsa naman kay sunod nga nahitabo human sa akong pagbiya. Unsa makinahitabo ni Madeline? Giunsa makasiya siyang amahan? Kung nadayon tong iyang giingon nga nagsabak siya. Dili na nako marikol ang dagway sa iyang amahan kay daklit ra kay ito ang among panagkita. Kay duha o katulor gid mi magkatubang. Kay gibauran naman ko ni Madeline nga dili na mo adto sa ila. Kay dili gusto si tatay niya nga mo apil dayon siya ng gugma-gugma mintras wa pa makahuman og eskwela. Mao kadto nga igo na lang kami nga nagtagbo-tagbo. Hain na ka siya karon. Gamay ra kining kalibutan. Unsa ka, no? Kung magkasugat kami og usaba.
Salamat nga wa ko niyo pakyasa. Naintriga ko sa imong giingon nga importante kay nga atong hisgutan karon. Mao nga nagkasabot mi sa ila nga unahon gid kanamo sa pagpakikita karon. May lain pa mo lakaw? Wa man hinuon. Oh, wa ang to ka olds. Sa ito nang gikan kay gida ni mama. Doon na sila importanteng tumong maong ato karon ang higayon. Pero mga ano na ta? I'm so happy for you, friend. Pinangga ka gyud sa Ginoo. Ako lang? Kita mong to. Sige na. Dali na mo kay gimingaw na kay kung pakisaw ninyo. Sod! Nagabunta ka din sulod sa imuhang office. Kung gusto ka na nga maligo, ako na katong giandam ang banyo sa taas. Hasta nang imuhang igsusulob. Giandam na sa nakundaan ang imuhang pamahaw. Ganong ikaw may nag-andam? Nagsugo ba ko? Kung sa unang mga adlaw, atong inyo pa akong katabang automatic nga maghikay ug moandam ako sa inyong kanunon. Karon na hinoon, mapaabot pa kong suguon nga imuha naman kong asawa. Shit! Ayaw ra gud paghilas-hilas diha. Nga magsiga kag ingon nga ako kang asawa. Kay mugilok uloy ang akong tingkoy nga mamati nimo. Ipadaan nila nga akong kanunon didto sa taas. Kay adto ko dito mukaon sa akong kwarto. Sharon? Wawa? Ano si Ila magyad? Ay, sure, kay wala sila karon din si Jod, kay doon na sila gilaka og gadiyot. Maong humani mo kaligo o sa dili ka pa maligo, kung gusto ka na mukaon, tuara sa lamisa ang imuhag kanunon. Okay na mo? O sa may gusto nimong ako itubag. Okay kayo. Nya karon, pwede natin ulit mag-istorya. Nakasiguro ko nga ikalipay yun ninyo ang tema nga akong hisgutan karon bro. Mao ba? Gusto na kong ipadayon nato ang naputol nga pagtabang atong mga kabos. Mga kabos na itong mga igsuon nga nakinanglan natong atensyon. Mga pobring linalang ni ama ni Muyo og magpakabuhi ubos ang gahop sa imong amahan. Atong bawion ang ilang mga kahiubos sa imong amahan, bro. Ha? Magtirbangay ta aron kahugasan ang iyangan. Bro, gusto ko nga atong sugdan sa labing daling panahon kay nagsikamot ba ang eleksyon. Gusto ko nga sa ginagmay nga paagi makabawas ko sa mga pagtabang ni Mayor Rick. Nako aron makahuman gid ko sa akong pag-eskwela. Ako nang giila nga dako gyud na kong utang buot sa imong amahan. Nabisig kanos dili gyud ako mahimong kalimtan. Salamat. Salamat nga wa ka magdumot ni Daddy, bro. Wa man ako tanawa ang iyaran sayop. Makamao man sa dang mo appreciate sa tarong halakang nga iyang nahimo. Nahibaw ko nga way plano sa Daddy nimo nga manaog nga ang posisyon karon. Mao gusto na ko siyang tabangan. Ubos sa paglaom nga ipadayon na gyud unya niya ang iyang pag-usab. Mayon ta. Hato ihusaon ang atong mga maayong plano para sa katawhan ining dapita, bro. Sa pagkatinuod lang, diya may biyaya nami ining dapita o bisaan niya din na babalik pa. Wa ko makatug. Kanunay kayong naasa kong nauna. Ang imong mga maayong binuhatan. Nakonsensya ko naguna-una. Kay sikit sa pamay imong katambayayong sa imong mga maayong paglantaw sa ugma sa mga kabos. Gawas na ila. Nagsinaray na ta nga wag ibiyay, di ba? Mao na hinungdan nga ni ako karon nibalik. Og bibungat og laing panaad sa akong kaugalingon nga dili ni kabiyaan. Unsa man kay sunod nga mahitabo? Kay gilaan, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Judas! Redentor! Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon.
Upo sa direksyon, Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mancao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.